kita na paguna. Magtampo o mag-aawit kita, ipahat ang kumanya. Pagtuog paglaong higala na watagaroon, kini ang atong Hope Radio. Ang matagpulong kinabuhi anda, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaong sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na paguna. Magtampo o mag-aawit kita, ipahat ang kumanya. Pagtuog paglaong higala na watagaroon, kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang usa ka mapaglaomon nga programa duyog sa usa ka malipayon nga adlaw kauban sa imong mga kapaglaom. Panimbaya sa kabuntagon. Mga pagpanimbaya nga nagahatag og paglaom kanimo ug kanako. Panimbaya sa kabuntagon. Matag adlaw, alas 6 sa buntag, dinhi lamang sa imong Hope Radio. Og karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Usa ka malipayon og malaumon nga kabuntagon mga kabaglaom. Dalaygon ang Ginoo niining matahom nga kabuntagon mga kapaglaom sa iyang gihatag kanato nga bag-o nga kinabuhi mga kapaglaom ning unang adlaw sa semana. Ato siyang pasalamatan ug ato siyang daygon mga kapaglaom sa iyang makanunayon nga grasya ug mga panalangin sa matag usa kanato. Ato po pasalamatan mga kapaglaom, of course, ang iyang gihatag kanato nga kusog nining adlaw ug panahon nga sa diin makahimo na sab kita sa pagdaig sa iyang ngalan, pinaagi sa mga mensahe sa awit ug pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Ato siyang daygon mga kapaglaom, no? Nining buntaga pinaagi usab sa atong paghatag og mga mensahe, manindot nga mga mensahe o greetings ngadto sa atong mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Ako din gipangumusta tanan nga mga avid viewers and listeners ni ining atong programa Panimbaya sa Kabuntagon. Atong gipasalamatan ang inyong makanunayon nga suporta sa atong station AWR Hope Radio Toledo 106.3 DYAM FM. Sa tanan day natong mga kapaglaom nga nagtan-aw og naminaw karon sa nagkalalain nga dapit sa tibuok kalibutan. Good morning to everyone on happy watching and listening sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon. Ako din gipangumusta of course ang atong mga kapaglaom nga nagtan-aw sa Philippines, no, sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Maayong buntag kaninyong tanan og malipayon nga pagpanimbaya mga kapaglaom. Of course, akong gipangumusta diha ang atong mga kapaglaom diha sa Luzon, no? Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid, mga kapaglaom sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. Ako to din gipangumusta of course dinhi sa Toledo City, no? Atong mga kapaglaom nga always nagtan-aw og nagpaminaw sa atong mga programa.
ang atong mga kapaglaom diha, mga kapaglaom diha nga bag-o pa lang nagmata, no? Na usually dugay kita makamata sa Domingo kay relaxation day ba ya? No? Kanang wala tay trabaho karong adlaw. No, so ang uban siguro sa inyo diha napasigdaanan bag-o pang mata. O ba diha naglukob pas habol, no? May buntag kanila diha mga kapaglaom. Mga kapaglaom sab nato diha nga luto sa atong mga pamahaw, especially sa atong mga inahan diha nga andam sa pamahaw para sa mga pamilya. Mayong buntag kaninyo diha mga inahan. O para sa mga amahan usab nga bag-ong mata. No, na ang uban diha siguro sa inyo naana sa uma. No, mayong buntag usab kaninyo diha mga amahan nato. Nga of course mga kugihan kay nato mga amahan nga ana-ana sa ilang mga trabahoanan. Og sa ato mga anak pod, ato mga estudyante, no, nga napasigdaanan in town. Mata na mo diha mga kapaglaom. O sa tanan nato mga workers, no, nga naminaw karon dinhi sa Toledo, sa atong mga vendors, sa atong mga drivers, sa atong mga public sa atong mga government workers o sa atong mga private workers, no, sa atong mga workers diha sa mga tindahan, maayong buntag kanitanan og malipayong pagpanibaya sa atong programa. Atong gipangumusta diha atong mga kapaglaom sa nagkalain nga dapit dinhi sa Cebu, no, sa northern part of Cebu, sa Asturias, Balanban, Tabuelan, Tuburan, ngadto sa Tambungon, San Remigio, ug sa northern part of Cebu diha sa Bugo, Bantayan, ug sa uban pang nga dapit nga maabot sa atong Sibya, maayong buntag kanintanan og malipayong pagpanibaya sa atong programa. Of course, dito kalimtan pagpanibaya diha atong mga pamilya diha, no, sa Bugo, sa Clavis family. O sa uban natong mga kahigalaan nga naminaw dihang dapita, maayong buntag kaninyong tanan. Ako din kipong mustapod ang atong mga kapaglaom. Of course, sa southern part of Cebu, no, diri sa Pinamungahan, padung dito sa Aluginsan, no, maayong buntag kaninyong tanan. Og I hope nga maayo ang inyuhang pagmata nining kabuntagon, no? Aktibo ta, maayo na ang ato ang lawas, naka-exercise na ta, no, alang sa pagpangandam sa ato mga trabaho ning adlaw ug sa ato mga activities mga kapaglaom. Of course, dito kalimtan ang ato mga kapaglaom dinhi dapita sa Lutupan, paingon nga to sa Cantabaco ug sa dapit diha sa Sudlon ug sa Manipis nga maabot sa atong tingog diha dapita. Maayong buntag kanimo igsuon, no, kapaglaom nga naminaw karon. I hope nga andam na ka nga mudawat sa mga panalangin nga giandam usab sa Ginoo nga ihatag kanimo, dili lang mga material nga panalangin kundi labaw sa tanan espirituhanon nga panalangin nga imong madawat karon. Ako din kayo pumusta diha ang atong mga kapaglaom pod sa of course diha sa Cebu area, no, Cebu City area or diha sa Metro Cebu, no, ang daghan kay tag mga kapaglaom diha nga naminaw, maayong buntag kaninyong tanan diha og I hope nga malipayon mo karong adlaw, namoy energy para sa inyohang mga bulhaton nining adlaw. Nadi pa nato kalimtan sa pangumusta diha atong mga kapaglaom diha sa atba nga isla, no, diha sa Negros Oriental ug Occidental. Especially diha sa San Carlos City, no, always inato nang magian diha nga lugar, no, very beautiful place, no, kauban sa mga beautiful people pod nga naa diha. May buntag kanang tanan diha mga kapaglaom sa atong mga workers ug sa atong mga batan-on diha, mayong buntag kanang tanan mga kapaglaom. I hope nga anaa mo sa may panglawas. O I hope ready na mo nga manimbaya nining kabuntagon dinhi sa atong programa, Panimbaya sa Kabuntagon o Panimbaya Toledo. Ato pagipangumusta diha ang ato mga kapaglaom, of course diha sa Calatrava, Tubuso, padungat sa Escalante og diha usab sa Sipawa Island, Gihulngan og sa Canlaon, no, mayong buntag ganin tanan. Ako nagipangumusta diha ato mga amigo ug amiga ug mga kapaglaom nga naa diha, no, especially diha ang atong suod nga higala Masava, no, family, no, mga atong mga higala diha kauban sa atong pinalangga usab nga batchmate, no, mayong buntag diha mga kapaglaom. Og of course ang Sabio family diha sa Canlaon, no, mayong buntag kanitanan og malipayon nga pagpanimbaya pagpaminaw sa atong programa nining kabuntagon. I hope nga ang Ginoo magpanalangin kaninyong adlaw
And of course himo kaninyo mahimo kamo nga padalangin usab ngadto sa mga katawhan nga inyo mahimamat nining adlaw. Alright, kapag laom, ang atong pizza day karon is June 30. Murag katapusan na siguro ron nga adlaw no sa bulan sa Hunyo. Dali ra gyud kayong panahon, pero tira gyud dali bago lang ta nagsugod sa June, pero karon tapos na po ang June. No, so importante gyud kaayo nga ato gyud nga kanang ato yung always nga pasalamatan ng Ginoo sa matag adlaw ang gihatag kanato. Kay nabalutang nga mubura po ang panahon nato dinis kalibutan, no? So ato gid siya pasalamatan ug ato gyud nga gamiton og insakto ang panahon nga gihatag kanato sa Ginoo sa pagdayeg sa paghimaya sa iyang ngalan. Right, ako dahil si Kapaglaom Dwayne Murphy Clavis ang makauban ninyo sa inyong pagpanibaya nining kabuntagon. Nahiyop kay excited na mo sa pagpadala sa inyo ang mga pagpanibaya. Pinaagi sa pag-send din sa ato nga program diya sa inyong mga cellphones o sa ato nga official Facebook page sa atong live streaming. Excited na po kung mabasa na Kapaglaom. So ayaw nagpagduha-duha diha Kapaglaom. Send na o gichat na imong greetings din Kung aduna kay gusto nga i-greet nga na anniversary, gusto nga i-greet nga adunay birthday, gusto nga i-greet nga wala pa nimo na dugay din imong wala nakita Kapaglaom nga imong higala o imuhang pamilya, i-send na dinhi Kapaglaom. O pwede po ka mo send din og mga inspiring words, inspiring messages, inspiring verses aron nga madasig pod ang imuhang or ato mga Kapaglaom nga maminaw mga Kapaglaom. Alright, ang ato dayong verse din Kapaglaom no nga gianda makita kini sa Ephesians chapter 4 verse 25 or Efeso kapitulo 4 bersikulo 25. Nagaingon din Kapaglaom, therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. Okay, akong balikon mga Kapaglaom no. Therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. Mga Kapaglaom kitang tanan, mga anak sa Dios. Ang Dios mao'y atong ulo o kita mao'y lawas mga Kapaglaom. And since we are all members of one family, dapat makapaglaom nga atong batasanon ang pagsuti o kamatuoran sa matag usa. No, isip mga anak sa Ginoo, dapat sa kanunay makapaglaom isulti nato ang kamatuoran. O di ta mamakak sa usag-usa makapaglaom. Kay kana nga batasan, no, dili na siya maayo. Dili na batasan sa anak sa Ginoo. Dapat sa tanang panahon atong paningwaon nga mosulti ta sa kamatuoran ngadto sa atong membro sa pamilya sa Ginoo. No, we should speak the truth kay sakit kay makapaglaom. No, di ta gustong ilaron ta or di ta gustong sutian ta og bakak sa atong isigataw. Alright, Kapaglaom, nindot kini nga verse ato ni siyang hisgutan no kun natay panahon unya nga sa ato nga segment. Apan sa dili pa makapaglaom, moadto sa ta sa atong pag-ampo sa Ginoo, atong pasalamatan natong Ginoo mga Kapaglaom, atong ablihan atong programa pinaagi sa ato ang opening prayer mga Kapaglaom. Mag-ampo ta, ato idoko atong mga ulo. Dalaygon og may gugmaon namo nga Dios, paluluyon nga Amahan, salamat kaayo sa imong kaayo kanamo sa matag adlaw ug niining adlaw Amahan nga sa diin ikaw daw sab naghatag kanamo og kinabuhi, naghatag kanamo kusog, naghatag kanamo og paglaom pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Salamat usab Amahan nga ikaw naghatag kanamo og panahon nga makahimo kami sa pagdayeg sa imong ngalan, makahimo kami sa pag-inspire sa among mga kapaglaom, sa among mga pamilya, sa among mga higala, pinaagi sa among mga pagpanimbaya. Amahan, ikaw magagiya sa matagos sa kanamo, magatabang kanamo o Dios nga sa tibok namong programa, among mabatnan ang panalangin nga imong giandam alang kanamo
ug among mahimaya ang imong ngalan. Pasaylo kami sa mga salamahan ug panalangin kami. Among kining gisalig da kanimo ug ipangayo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Alright mga kapaglaom, welcome back sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon. I hope nga excited na mo diha nga maminaw sa ato ang mga greetings. Excited na mo nga mo send sa inyong mga greetings mga kapaglaom. Alang sa mga naminaw karon pinaagi sa atong radio, mahimo ninyo send ang inyong pagpanimbaya sa atong official station numbers. Sa tanan nga naminaw karon sa ilang radio, mahimo ninyo send sa 0932-302-7106. Alright, at nabalik ko pagbasa, 0932-302-7106. Galang dihay sa mga nagtanaw diha sa atong live streaming, mahimo nimong isend ang imong pagpanimbaya, ang imong mga greetings, ang imong mga inspiring words diha sa atong comment section diha sa Facebook mga kapaglaom. So ay nagtagduha-duha, isend na aron daghan ang mapanalanginan pinaagi sa imong message nining kabuntagon. O galang dahil sa gusto mo tawag, alang sa atong mga gusto mabati ang ilang tingog dinis kahanginan, kung naamoy gusto nga i-greet dini live mga kapaglaom, pwede ninyong buhaton, pwede mo tawag sa gihapon sa ato ang numbers aron mabati nato ang imong mga tingog kapaglaom ug atong usab nga ma-inspire ang atong mga kapaglaom. Alright, samtang ikaw nag-type diha sa imong mga greetings kapaglaom ug sa imong mga pagpanimbaya, muadto usab kita sa pagpaminaw sa nining awit nga atong giandam alang sa pagdaig sa atong Ginoo. Ato kining paminawan mga kapaglaom. Ipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ikaw, pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagihatag ka na mo. Pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Ibangga mo ako, matud sa puno mo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ikaw, pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Sa bisan nasa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagihatag ka na mo. Pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw. Pagasimbahon mo, alagaran ko ikaw.
Welcome back mga kapaglaom sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon. Nanindot kayong awit mga kapaglaom no nga atong napatalinghogan karon gikan sa atong suod kay nga higala diha sa Cebu, Metro Cebu mga kapaglaom. Thank you so much kapaglaom Bobby Abakita sa nindot kay nga awit nga imong gihatag kanato alang sa pagdaig sa atong Ginoo. Nagpahinomdom kanato mga kapaglaom nga ang Ginoo nagpangga gyud sa matag usa kanato. Sa matag adlaw iyang gibubo ang iyang grasya no sa matag usa. Ug tungod ni ana dapat nato siyang simbahon, dapat nato siyang alagaron ug dapat nato siyang himayaon mga kapaglaom. Alright mga kapaglaom, mga atong oras is 6:25 in the morning. Taas-taas pa kita panahon alang sa atong pagpanimbaya no. Alang dahil sa mga wala pa nakasend sa ilang mga pagpanimbaya, isend na dinhi sa atong istasyon mga kapaglaom. Pinagi sa ato ang cellphone numbers no nga makita sa inyong mga screens o pinagi usab sa pag-comment sa atong comment section. Ug ako naghangi usab kanimo kapaglaom sa pag-like, sa pag-share, sa pag-follow ug sa pag-invite usab sa imong mga friends mga kapaglaom aron daghan sa mga mapanalanginan sa atong programa niining Kabuntagon. Alright, sa gusto mo tawag mga kapaglaom, andam na open ang atong line mga kapaglaom no para mo dawat sa imong tawag niining Kabuntagon sa imong mga pagpanimbaya. Alright, sugdan na itong basa mga kapaglaom no. Ang mga nag-send ay sa ato ang program, ang mga pagpanimbaya atong sugdan og basa. Oh, coming from Kapaglaom, ubay-ubay na ni dinhi. Coming from Kapaglaom, Daven Alejenio. Nagingon siya dinhi, good morning. No, good morning po nimo Kapaglaom David Alejenio. Salamat kayo sa imong sayo kay nga pagbata ug sa imong sayo kaayo nga pagpanimbaya no. Ato na siyang nakauban ganina sa atong programa sa Pamalandong sa Kabuntagon. O karon ato na usab siyang nakauban sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you so much Kapaglaom. Good morning usab kanimo and I hope that the Lord continues to bless you. Alright, coming from Kapaglaom, Elbit Palabrica. Nagingon siya din ni Kapaglaom, good morning Kapaglaom Dwayne ug sa tanang mga kaigsuunan nga naminaw. No, good morning sa tanan nato mga igsoon. Manimbaya ko nila Nelly Acabo, Carmelita Acabo, Fiba Calian, Pastor Racion, Joseph Rosalita, Ludi Gaudan, MM Pilili, Mili Dolino, Isra Tingal, Lizel Sanchez, Tata Dolino, Mendez family, Aurita family, Sis Linlin Alcueza, Rebecca Rodriguez, Diana Parmento, Mercedes, Alha Romulo, Abigail Ferrer, Elineta Cañete, Melanie Brigada o Cristina Patricio, Erminia Torre, Maris Banday o Marilu Maniego o Sister Lynn Quezon. Alright, thank you so much Kapaglaom Elbet Palabrica no sa imong pagpanimbaya, especially sa itong mga kapaglaom din sa Luray 2. Of course, naghatag po si siya diri og verse Kapaglaom nga makita sa Romans chapter 12 verse 2 or Roma kapitulo 12 versikulo 2. Usa ni sa akong mga paborito kay nga verse mga kapaglaom. Pero itong basahon din sa Bisaya nga version. Nagingon siya din ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahon. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimot kaniya. Nanindot kay ni nga bersikulo mga kapaglaon na pahinumdum ka nato nga di ta magpahiuyon sa kalibutanon nga sa kalibutanon nga mga butang o mga kalibutanon nga mga kalipay mga kapaglaom no, instead atong usbo ng atong hunahuna mga kapaglaom aron nga atong mahibal-an kung unsay sakto og kabuton sa atong Ginoo. Alright, thank you so much Kapaglaom Elbet Palabrica ug sa tanang mga Palabrica family. Thank you so much sa inyong pagpanimbaya niining Kabuntagon. I hope nga ang Ginoo padayon nga mag-bless kaninyo no sa inyong pagkinabuhi niining adlaw sa inyong mga activities. I hope nga mahimong successful mga Kapaglaom. Alright, coming from Kapaglaom, Rose Cordizar. No, good morning day kanimo Ma'am Rose no. Ug sa imong pinalangga usab nga bana Sir Kurt.
na ato ning usa sa mga host dinhi sa Let's Pray Toledo. No, thank you so much sa imuhang panimbaya nining kabuntagon sa tanang Cordesar family. Nagingon siya dinhi, good morning, dalaygon ng Dios kapag laom Pastor Dwayne. Oh, thank you so much kapag laom Ma'am Rose, no, sa imuhang pagpanimbaya ning kabuntagon. I hope nga ang Ginoo kanunay magpanalangin kanimo. Alright, coming from Kapaglaom Joseph Rosalita. Nagingon siya din, good morning Kapaglaom Dwayne, blessed Sunday morning. Manimbaya ko nila Mama Saling, Papa Narding Rosalita, uban nila Sis Yalin og mga bata, GL and TJ, kauban Dudong Roberto diri sa balay, ug sa akong apuhan, Solomon Rosalita sa Ilihan. Request ko song Huna-Hunaa by Regine Moraga. Timbayaon usab nako sila Tia Wani Batuto, and to all newly baptized wherever they are. Timbayaon usab nako ang mga higala o mga higala sa kahanginan sila James Bolanyo sa Dumlog, Pinya Chris Libusana sa Loraidos, Ate Gloria, Kuya Melvin Razona sa Loraidos, and Ate Jasmine Patatag sa Ilihan, Baptismo Alipuyo, and Rosalita family sa Bulahan, Renny and Renato Cabusas sa Pancil Toledo, Agaw Jandel Librano sa Tuburan, and to our Kapaglaom sa Negros, sila Mele Acabo, Luni Gaudan, and orasyon, and to Kapaglaom Elvit Palabreca, Lucring Campo Redondo, and to all viewers and listeners, good morning to us all and God bless. Alright, thank you so much Kapaglaom Joseph Rosalita ug sa tanang mga Rosalita family, no? Thank you so much sa inyohang makadanayon nga pagpanimbaya o pagsuporta sa atong programa ni ining kabuntagon. I hope nga ang Ginoo maguban o magpanalangin kanimo og sa inyohang mga pamilya o mga higala. Thank you so much Kapaglaom sa imuhang pagpanimbaya. Alright, Kapaglaom, sa dili pa ta mo padayon sa pagbasa sa inyong mga pagpanimbaya. Maminaw na usab kita og lain na usab nga awit nga makapadasig sa atong Ginoo. Kanato day, no? Og pagdaig sa atong Ginoo. Ato ning paminawan mga Kapaglaom ang awit nga naguluhan og His eyes is on the sparrow. No, kung ang Ginoo nagpakabana ngadto sa mga langgam mga Kapaglaom, of course ang Ginoo nagpakabana kanato. Right, ato kining paminawan Kapaglaom kining awit. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home, when Jesus is my portion, my constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow,
let not your heart be troubled. These tender words I hear, and resting on His goodness, I lay my doubts and fears. Though by the path He leadeth, but one step I may see, His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know He watches. And I know He watches me. Alright, thank you so much no sa nindot kayong awit nga atong napadaling hugan mga kapaglaom no. No, ang message dahil sa atong awit mga kapaglaom nga ang Ginoo nagtan-aw ngadto sa mga langgam unya, nagtan-aw pod siya kanato. Alright no, atong pasalamatan ang atong Ginoo sa mga mensahe sa awit nga atong napadaling hugan. Natay caller day din hino. Balik ang tawag kapaglaom kay okay na ato ni siyang dawaton ka mga kapaglaom. Mayong buntag kapaglaom. Good morning Pastor Rasyon. Murag wala na sulod ang iyang tawag kapaglaom. Nato lang nang pabalikon og tawag kapaglaom no kay wala na sulod imong tingog kapaglaom. Alright, padayon ta og basa kapaglaom no kay wala na sulod ang tawag no niining kabuntagon. Okay, padayon ta og basa mga kapaglaom no sa ato ang pagpanimbaya. Gikan diri sa ato ang cellphones no. Gikan sa 30 or 3003. Nagingon dinhi kapaglaom. Maayong buntag kapaglaom sa Adventist World Radio Toledo. I hope madungog na tani siya. Good morning kapaglaom Pastor Rasyon.
May muntag din mo diya sa studio sa Radio Kapaglaom. Maing buntag kanimo diha Kapaglaom mo. Thank you so much sa imong pagtawag. I hope nga maayo ang imuhang kabuntagon. Sa pagkaroon ng kabuntagon labi na sa probinsya sa Negros Oriental. Sana kay atong kabuntagon niya pasalamat sa atong labaw nga mga grahom tungod kay gipadalan niya si Kristo sa atong manunubos aron sa hatag sa atong dugang paglaom. Maski bubalik aron pagkuha sa atong matag usa ka kinabuhi. Dalaygon ang Dios mga Kapaglaom. Basig na kay gusto nga i-greet or pasalamatan ining kabuntagon. May multa dahil sa tunda payan sa Toledo siya o Gisbit na lungsod o gilipod sa probinsya sa Negros Oriental o Kirital may multa din mga usa o mga panahon na. May multa dahil ni Pastor Orbar Bacolod Kapaglaom Church. May multa din mo niya. May multa din sa yapon ni Kapaglaom Pro Basilino, Inagina Prolino dahil nili pagkatang o Dong Willie pagkatang. Ay pwede mong dahil ni Dong Johnson Pirilio, nila ni Dong John Delibrado, dahil Juliet Unado, Inda Emily Apatan, Dong Charlie Apatan o Dong Obet Apatan. Dahil ito sa mga pagtagal sa mga pagpanimbayan ng mga sa Bindago sa mga higala o siyon sa kalinan, pwede mong dahil ni Marilay Abiliana, dahil Michian Hilaga, dahil Rick Cabalian, dahil Martis Capilda, Inday Saling Rosalita o Dong Joseph Rosalita. Ay pwede mong dahil ni Pina Libusana dahil Lukwing Campo Redondo, Inday Mili Acabo, Elibet Palabrica, Inday Angel Anastasio, dahil Ludi Gaudan, dahil Tata Abindan, dahil Surami Orasyon, dahil Ludi Orasyon o Gurong Orasyon. So kung yung mga pagpanimaya, di ka ni Pastor Orasyon sa Jurgan City Negros Oriental. Paglaon ang muntag din mo diyan. Thank you so much Kapaglaom Pastor Raciono gikan diha sa Negros Oriental. I hope nga maayo ang inyong kamuntago nining adlaw and I hope that the Lord continue to bless you this morning. Salamat kay mo, salamat kay mo unya maimuntag o God bless. Thank you so much. That was Kapaglaom Pastor Raciono, ang ato ang kanunay nga nagasuporta sa ato nga programa dinhi sa AWR Hope Radio Toledo. Alright, padayon tagbasa mga Kapaglaom gikan sa 3003. Nagingon siya dinhi maayong buntag Kapaglaom sa Adventist World Radio Toledo. Salamat sa buhay nga Dios sa unang adlaw sa semana. No, first day of the week, Sunday Kapaglaom. Nga dugang sa atong kinabuhi Kapaglaom, manibaya ko sa mga higala sa kahanginan. Elbet Palabrica P. Bacalyan, kauban siya mga anak sa Dagoy, Bohol. Esther Siling Baptismo sa Hardin, Toledo. Lucrey Campo Redondo sa Saling, Narding Rosalita. Pinya Chris Libosana, John Del Librado, Joseph Rosalita. Jan Rosalita, Lorna Garcia, Lolita Rosalita. Ludi Gaudan, Pastor Racion. Bibit Abayon Domin sa Martillo Libertad, Lael Quizon. Sa Binubuhan o sa akong mga anak, kauban sa balay. Sila Norpa Ricard Zapanta sa ilang anak. Kian sa akong mga apo. Dia sa balay, sila Sarah Jane Stanley. O sa ilang mama, Nora Silvano sa naabot gahapon. Si Ann Bosmion, Josh Villegas, Jean Chris Delamia, Mimauli, Mamauli na sila ron sa lawaan nga panalipdan sila sa buhi nga Dios. Ang nanibaya Kapaglaom Mili Acabo sa Bulado, Giholngan City. Request ko anak, balik na dili kabayran mingaw ang langit. Salamat sa pagbasa Kapaglaom. God bless. Thank you so much Kapaglaom Mili Acabo sa imong pagpanimbaya. God bless usab kanimo. Salamat kayo sa makadanayon nga pag-support sa atong mga programs o sa ato ang of course din sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon. Alright, no? That was Kapaglaom Mili Acabo. Okay, coming from 4836. Nagaingon siya din maayong buntag Kapaglaom. Manimbaya ko sa akong mga kahigalaan sa kanginan. Mili Acabo, Pinya Chris Libosana, Ludi Gaudan, Elbit Parabrica, Joseph Rosalita, Saling Rosalita, Pastor Racion, Jocelyn Sumalinog, Imi Kabarihan, Sally Angulo, and family, Rebecca Bilando, Tata Imbon, Manuel Arlene Sabio, Gikans Lokring Campo Redondo sa Barangay Kudkud, San Carlos. Salamat sa pagbasa Kapaglaom. Request ko og song Mingaw ang Langit. Alright, thank you so much Kapaglaom. Lokring
Campo Redondo. O sa tanan nga mga kapaglaom nato diha sa San Carlos City, maayong buntag kanang tanan og balipayon nga pagpanimbaya dinhi sa atong programa. Alright, mato na sab kita sa atong pagbasa sa comment section no sa atong Facebook kay ubay-ubay na kaniya, ubay-ubay na ni kapaglaom. No, I hope nga katupong wala makasend na mo sa atong programa mga kapaglaom no kay excited kay mo mabasa ana imong mga pagpanimbaya. Alright, atong oras is 6:45 AM mga kapaglaom. I hope nga okay pa mo diha no. Maayo pa ang inyong pagpaminaw diha sa atong programa. Alright, atong basahon no. Gikan kang kapaglaom Ludi Gaudan. No, atong usa sa suod nga mga kapaglaom. Good morning kapaglaom Dwayne og sa tanan media missionary. Greet ko sa mga higala Pinia Lebrosana, Joseph Rosalita, Milia Cabo, Elbet Palabrica, Lucring Campo Redondo, Phil Rose, Jacusa, Mitzi Higala, James Bolaño. Good morning kanatong tanan. Please play the song Kang Kristo Lang, Lunlon Kalipay. Play the Asa ang pagtuo mo, mingaw ang langit from Ludi Gaudan sa Hibayok, Gihulngan. Salamat sa pagbasa. God bless us all. Thank you so much kapaglaom Ludi Gaudan sa imong pagpanimbaya nini kabuntago no. Ato na i-play ang imong nindot kay nga mga request nga songs no kay kani nga mga songs mga kapaglaom inspiring kay ni alang kanatong tanan. Thank you so much kapaglaom Ludi Gaudan. All right, we have kapaglaom Ronald Sarangaya Jr. atong suod nga higala diha sa Cebu City. No, thank you so much kapaglaom Sir Rolando sa imuhang panimbaya dining kabuntagon. No, hopefully magkita na sunod no sa pagbalik na ko diha sa Cebu. Ingon sa dinhi maayong buntag Pastor Dwayne, maayong buntag sa nimo kapaglaom Rolando Sarangaya Jr. All right, we have coming from kapaglaom Bebet Abayon Dumen. Ingon sa dinhi, good morning kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. Happy Sunday kanatong tanan. Ning unang adlaw sa semana, hinaot nga atong maangkon sa matag usa ang higayon nga gihatag kanato sa kahitasan alang sa pagpangita trabaho ug ang iyang proteksyon atong gikinahanglan sa matag oras adlaw hangtod sa tibuok semana, bulan ug mga katuigan iyang gihatag kanato tanan ang kadaugan. Thank you kapaglaom Dwayne sa pagbasa. God bless. Alright, thank you so much also kapaglaong Bibit Abayon Domin sa imuhang pagpanimbaya ni ining kabuntagon. Nindot kay imong prayers. I hope nga i-bless tang tadan sa atong Ginoo. Giyahan ta karong adlaw, tabangan ta sa atong mga buluhaton ug sa atong mga activities. Alright, we have here coming from kapaglaom La LG Quezon. Nagingon sa dinhi, happy blessed life sa tanang mga kaigsuunan ko sa atong buhing Dios. God is good all the time, and all the time God is good. No, ato gininidot kay ning panultion mga kapaglaom no. Thank you so much sa pag-remind kanato niining panultion kapaglaom. God is always good, and all the time, He is always good kapaglaom. No, bisan pa og mga tan-aw na to, no, sa atong palibot, makita nato dili maayong pangitabo. Pero kung nakahilata sa Ginoo mga kapaglaom, atog yung madaig og mapasalamatan ang iyang kaayo sa mata ko sa kanato. Naraingan sa dinhi, happy blessing in life sa tanang mga kaigsuunan ko sa atong buhing Dios. Labi na sa bag-o nakong mga sister sa nga batanon o gwapa kaayo sila Sister Elbet Palabrica. Thank you sister and love you amping sa kanunay. No, pertig yung gwapahag yun. No? Thank you so much no. Big Ate ni God. Big Ate ni God o Sydney Sis Bibit Abayo Dumin. Hello beautiful sister, a wonderful day sa imo. Sis, love you and good morning. And blessed day nimo og sa tibok mong families. P. Bakalian, morning na. Sis, bangon og malipayon kita og blessed day. Sab nimo, sis, guwapa, salamat kayo sa bulawanon nimong
kasing-kasing. Love you. Love you ninyo, amping mo sa kanunay mga higala o ginaot ang Dios kaninyo magauban o pagabantay sa kanunay. Salamat igsoon sa pagbasa. Ang hinaot ko sa matag usa basa mo adunay pahiyom timaan nga ang Dios karon kanimo naghatag kalipay og na blessing day po di ba Brother Dwayne Murphy Clavis og sa tibok nimong families. Thank you so much kapag laom la LG Quezon sa imong inspiring kaayo nga pagpanimbay. I hope nga nagpahiyom usab ka niining adlaw no, niining buntaga samtang naminaw ka sa imong greetings pod no. I hope nga malipayon pug ka kapag laom. Thank you so much sa imong kanunay nga pagpanimbaya sa atong programa. All right, adto ta sa next na pod nato nga kapaglaom coming from kapaglaom FIBA Kalian. No, ang ato giyon nga kanunay nga nagasuporta sa atong programa si Ma'am Fe no. Diha sa Bohol nag-ingon siya dinhi kapaglaom. Good morning kapaglaom Pastor Dwayne, manimbaya ko sa naminaw og nagtan-aw sa live streaming. Manimbaya po ko Sister Billy Carmelita Acabo nasa Bulado Guhilngan, Sis Elizabeth Palabrica, Sis Siding Romulo. Manimbaya ko sa mga kaigsuunan sa Luray SDA Church Toledo. Og diri sa San Miguel San SDA Church Dagoy Bohol. Good morning day sa atong mga kapaglaom diha sa Gihulngan no, sa San Miguel SDA Church Dagoy Bohol. Manimbaya ko sa akong mga anak Bill Pitaw, Alec Cabanyas the second, Job Joey Pitaw Bakalyan, Kizia Bakalyan og sa akong pinalanggang apo Baby Kiara o Baby Karen. Manimbaya ko po ko sa akong igsuon Ruben Pitaw, Eli Pitaw, kauban sa ilang mga anak nga naa diri sa akong tapad balay. Salamat sa buhi nga Dios. God bless. Alright, thank you so much. Kapag lang FIBA Kalian og sa tanang Bakalian family og sa imong mga silingan nga naminaw diha og sa imong mga pinalangga nga mga anak og sa imong mga gwapa nga mga apo. No, thank you so much no kanimo sa imuhang inspiring kaayo nga presence og sa imuhang pagpanimbaya niining kabuntagan. All right. I hope nga mahumanta nig basa no kay murag daghan kay daghan kay ning atong basahon nining kabuntagon. All right, gikat kapaglaom Kurt Ong Capareda o Sir Kurt no atong paborito kaayo nga host dinhi sa Let's Pray Toledo. No nga ato makauban karong Martes kapaglaom na nagingon siya dinhi panimbaya sa tanang kaigsuunan diha sa Kasoy SDA Church. No, good morning dahil sa atong mga kapaglaom diha sa Kasoy SDA Church. No, nag-look forward yung kung makabisita diha sa inyo nga dapit. No, kay daghan kay kung nadunggan nga nindot kay na yung dapit diha. Hopefully makabisita ta diha one of these days. Panimbaya usab sa tanang teachers nga nag-start na sa klase tomorrow o mag-start na sa klase tomorrow ang National Teachers Camp. No, good morning there sa atong mga maestro o mga maestra, sa atong aktibo kay nga mga maestro o sa atong mga maestra no nga mag-start na og klase tomorrow ang atong mga National Teachers Camp usab. No, thank you so much kapaglaom Sir Kirk Ong Caparida sa imong pagpanimbaya niining kabuntagon. Alright, we have coming from kapaglaom Ma'am Maylin Pantaleon, no, ang ato nga inainahan diha sa Cebu City Church, no, og sa iyang pinalangga usab nga bana Dr. Janito Pantaleon, no, ang ato diha nga former ang atong tawagan ni ang atong pastor day, current pastor diha sa Cebu City SDA Church, no? Ma'am Maylin Pantaleon, good morning kanimo. Good morning Dwayne Murphy Clavis, musta na diha? Okay ra kay ko diri Ma'am Maylin, no? I hope nga makabisita mo din ni pastor, no? Kay nagibingaw na usab ko sa imuha nga lami kay nga loto, especially mong expertise diha nga tinula, no? I hope nga makatilaw na usab kog balik diha sa imuha nga nindot kay nga loto.
Alright, thank you so much kapaglaom, Ma'am Mylene Pantaleon. Alright, we have coming from kapaglaom, Siding Romulo. Si Ate Siding, no? Good morning kanimo diha, Ate Siding. Thank you so much sa imong pagpanimbaya og sa tanang mga Romulo family. Thank you sa dinhi. Good morning, Pastor Dwayne og sa Luray Church. Manimbaya ko nila Sister P. Bacalian, Sister Vic Rodriguez, Sister Ilbet Parabrica, Sister Diana Madiego. Alright, thank you so much kapaglaom, Siding Romulo og sa imuhang mga og sa tanang mga Romulo family, no? Good morning kanimo diha. Good morning kaninyong tanan diha nga naminaw karon. Alright, kapaglaom ginhawa sa ko gamay kay pag nahutdan ko og laway, nahutdan ko og ginhawa kapaglaom kay sunod-sunod man ang atong mga kuan dinhi, mga greetings, no? So pagginhawa sa ko kapaglaom maminaw sa tag-awit kapaglaom na ning kabuntagon aron sa pagdaig sa atong Ginoo. Paminawan nato kining nindot kay nga awit kapaglaom gikan sa atong mga suod nga higala, no? Gikan ni kinsa gikan sa atong mga higala, no? Sa Cebu City Church, no? Ato kining paminawan mga kapaglaom. Demanding you
Alright, welcome back mga kapaglaom no sa atong programa Panibaya sa Kabuntagon. Thank you so much no sa inyong pagpabilin sa atong programa. Ato nikipasalamatan ng atong mga kagilaan diha sa Cebu City Seventh-day Adventist Church, ang friendly sound no kauban sa atong mga suod king nga may gala diha si Pastor Meto Flores, ang ato ang chaplain diha sa Adventist Hospital Cebu, kauban siyang pinalangga nga asawa or wife Dr. Delore, og sa atong makagalaan diha si kapaglaom Ryan Hill Abinido sa atong mga chaplains usab diha, og sa iya usab pinalangga nga asawa kapaglaom Hila Grace Abinido no, og sa ato usab nga higala diha si kapaglaom Praise Aliriano or Dr. Praise Aliriano. Good morning kaniyong tanan diha no, and thank you so much sa inyong nindot kayo nga awit nining kabuntagon no. Nagpahinumdum ka nato nga atong pasalamatan na atong Ginoo mga kapaglaom tungod kay pinaagi kaniya, pinaagi sa iyang pagpalansang diha sa krus, pinaagi sa iyang kamatayon mga kapaglaom, kita nga nabilanggo sa atong sala, nakagawas ta mga kapaglaom no, naablihan ang prisuhan sa makasasala nga kalibutan mga kapaglaom, pinaagi sa atong Ginoo. Thank you so much mga kapaglaom sa inyong nindot kay nga awit ining kabuntagon. Alright, ang atong oras mga kapaglaom no, nilapas na kita mga kapaglaom sa atong oras. Apan ubay-ubay pa gyud ang naga-chat no. I hope nga mahumanta ni og basa mga kapaglaom no. Salamat dai sa mga nagtan-aw sa atong programa. Ato ning pananghaon mga kapaglaom nga ato ning paspasan og basa. I hope nga makasabot lang mo mga kapaglaom sa atong pagbasa nining kabuntagon no. Ato tong basahon mga kapaglaom ang nag-send dinhi sa ato ang sa ato ang comment section no, coming from kapaglaom James Madalunes no. Good morning din mo kapaglaom James. Nagingon sa dinhi, kuya shout out James Bulanyo ni no. Thank you so much kapaglaom James no sa imuhang pagpanibaya niining kabuntagon. Shout out pud kanimo. Thank you so much sa imuhang kanunay nga pagsuporta o kanunay nga paminaw sa atong programa no. Thank you so much kapaglaom James. Alright, we have kapaglaom Manny Sabios Junior no, atong gwapo kayong suod nga higala, atong batchmate diha sa Kanlaon nga karon na-assign na sa Central Philippine Adventist College, usa sa mga teachers nato diha no, og ato pong speaker dahil gahapon mga kapaglaom sa Kanduman SDA Church. Thank you so much sa imong nindot kay mensahe kapaglaom Sir Manny Sabio no. Thank you so much sa imuhang always nga pagdedicate sa imong talento og sa imuhang panahon alang sa pagdaig og sa pagmensahe sa gugma sa Ginoo. Alright, thank you so much kapaglaom Sir Manny Carbonilia Sabio Jr. Alright, we have coming from kapaglaom Bebet Abayon Dumin, ningon sa dinhi, papas ko kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. Pasalamat ko kang sister La LG Quezon sa iyang greetings kanako karon. Karon, thank you sis and God bless kanimo. Alright, thank you so much sa imong paapas nga message kapaglaom Bibet Abayon Dumin. We have coming from kapaglaom Chinky Abiliar. No, ningon sa dinhi, good morning nimo diha kapaglaom Pastor Dwayne. Thank you so much kapaglaom Chinchin no, atong nakauban sa ato ang pagsimba gihapon adlaw dinhi sa Luray SDA Church no. Thank you so much sa imuhang pagpanimbayan ning kabuntagon og sa tanang mga Abiliar family. Thank you so much sa inyong pagpamina mga kapaglaom nagingon sa dinhi. Good morning nimo diha kapaglaom Pastor Dwayne. Akong gipanimbaya ang pamilya Syoko diha sa Sangi og sila Ronilyn Alcuesa kauban sa iyang mga sakop diha sa Tubod ug usab akong gipanimbaya ang mga kabatan-unan sa mauli gikan sa AAC or Adventist Academy Cebu ug usab si Joseph ug usab si Stephanie Firaren ug si Jeremy Armada Linihan ug sa uban nga mga dasig na kabatan-unan og members diri sa Luray. Salamat kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. Alright, thank you so much usab kapaglaom Chinky Fernandez Abiliar og sa atong mga batan-on dinhi sa Luray SDA Church ug sa atong nakauban dahil gihapong adlaw atong mga batan-on sa kapaglaom Stephanie og kapaglaom Jeremy Armada Linihan. Thank you so much sa imong pagpanibaya kapaglaom Chinky Abiliar.
We have coming from Kapaglaong Binison, Carmelotes, no? Usa sa ato mga aktibo kayo nga host o aktibo nga technical dinhi sa ato nga programa, no? Sa every Saturday dinhi sa Storytime ato din siyang makauban. Kapaglaong Binison, R. Carmelotes, nagyon sa dinhi. Good morning Kapaglaong Dwayne Marficlaves, manimbaya ko sa tanang naminaw tanaw sa atong programa. Happy Sunday, take care, God bless. No, thank you so much Kapaglaong Binison Carmelotes. Take care sad kanimo ug thank you so much sa imuhang always nga pagsuporta sa atong programa. Ginhawas ako Kapaglaong. Alright, we have coming from Kapaglaong LG Quezon. Kina Igsoon Dwayne, papas lang kay hinaot kakuhaag mga pagtulonan sa tanang mga igsoon nga anak sa buhing Dios, kini sugilanon nga may kamatuoran, grasya ug bilagro nga akong naangkon uban sa akong family, sa akong anak. Sa nag-edad pa ang akong anak nga si Queen Joy og 3 ka tuig, nasakit siya. 3 ka adlaw gayud siyang walay kaon. Hisuka ang kinaon ug dili na gayud mo kaon. Mintras ako nanglaba kay lagi dili ko gayud kabiyaan siya, kay lagi kining among dapit nga gipuy-an usa ka hilin nga dapit. Akong anak niwang kaayo, bukog panit na lang ug naglawom ang mata sa makadiyot na limutan ang ako, apan ang Dios kanako wala mabiya. Iya akong gipahinumduman sa gibuhat ni prophet nga si Samuel og ni Jesus nga ilang giampuan ang bata ug naayo kini. Kay maoy gipakita sa Dios kanako katong mga butanga, akong gikuha dayon ang bata nga gahigda, dinalian siya. Dili naman siya makabarog, di makaistorya, kay lagi luya na. Gikuha nako siya ug gisabak mipungko sa hagdanan sa may pultahan ug nagampo sa Dios. Moingon ako Ginoo, imo mang gihatag kanako ang akong anak. Maluoy ka ihatag og siya kanako sa higpit ug ibalik ang iyang kusog. Sa pagbalik imong pagbuot nga manganak ako, ikaw usab ang magbuot sa kinabuhi sa akong anak. Kung imo siyang kuhaon karon, nan akong ihalad og itugyan ang sa imong mga kamot ang iyang hinulamang kinabuhi. Apan nasayod ako nga nahigugma ka kanako ug sa akong mga anak, ug nasayod ako nga gisulay lamang o pagsulay lamang sa gisulay lamang ang sa daotang karon. Amahan, bisan ako pang kinabuhi di ko kawilihan kung imong kuhaon ang tibuok kong pamilya. Anang mga orasa gahilak ako nga dili hilak nga kasakit o pagmahay, wa ko mahayi ang Dios sa nga manahibalo karon ug sa tanang panghitabo sa akong kinabuhi. Ang tanan gikalipay ko kay nasayod ko sa bug-os ko hunahuna ug kasing-kasing ug kalag nga ang Dios kanako dili gayud siya mopakyas kanako ug dili sa human nakong pagampo. Gibutang nako ang bata sa hagdanan. Pagbalik og nanglaba ko duol niya pagbalik mutuo gayud kamo og dili, apan ako mituo gayud sa grasya og panalangin nga ako gayong naangkon, labi na sa akong anak nga nagmasakiton, kay human gayud sa akong pagampo. 5 ka minuto lamang ang bata mibangon sa kalit og miingon, "Mama, gigutom ko ug mukaon ko og diha." Mga igsuon, nalipay ako og dako og nakahilak sa akong nakita nga ang Dios kanako wa gayud mibiya, kay iya gayud giayo akong anak ug iya gayud akong gidungog. Mga igsuon, ako siyang gitimplahan dayon og gatas,
gipakaon ako lugaw, mintras gapakaon akong luha. Wa gayud maghunong pagdagayday sa pag-agas, kay naghilak gayud ako sa kalipay. Gani karon ang Dios gapahilak sa gihapon kanako, kay katong mga panahona dili ko gayud kay kalimtan, maong hinaot ko nga kamo inyo usab kanang batunan nga mosalig og mutuo, dili magduha-duha sa pagsangpit sa Dios og saligan og tuhuan gayud, og lauman ang iyang pulong, matuod gayud og gamhanan gayud. Salamat sa pagbasa. God bless kaninyo. Alright, thank you so much kapaglaom Lael G. Kiso, no, sa nindot kay nimo nga testimony. No, nindot gyud kaayo. Praise the Lord sa imuhang experience. Praise the Lord sa imong pagtuo, no. Grabe gyud kaayo ang imuhang pagsalig sa atong Ginoo. Pasalamat ta sa Ginoo kapaglaom na siya tinuod gyud nga maminaw og motabang, no, mudungog sa atong mga pag-angko. Praise the Lord kay sa nindot kay nga testimony. Na bless gyud, nagtuo ko kapag laom nga daghan kay na bless niining kabuntagon nga naminaw usab sa atong programa kapag laom. No, I hope nga batnan po nila ang pagsalig sa atong Ginoo, nga mosalig sila sa tanang panahon, dili lang sa panahon sa kalipay, kundi bisan pa sa panahon sa kalisod o sa panahon nga naata sa atong mga problema. Thank you so much kapag laom Lael G. Kison sa imong inspiring kaayo nga testimony, inspiring kay nga story. All right, we have coming from kapaglaom Jason Punay, no, atong suod kayong higala diha sa Danbantayan. Sir Jason, thank you so much sa imong pagpanimbaya din kabuntagon. Ingon sa dini, good morning. Good morning sab kanimo ug sa tanang mga Punay family, no, nga naminaw sa atong programa. Thank you so much dai sa inyong mga pagpaminaw. All right, we have coming from Ginesa Abilios. Kapaglaom Ginesa, naging sa nini, good morning kapaglaom, manimbaya lang ko sa akong family sa Kanlaon ug sa mga kaigsuonan sa Lumapaw SDA Church. Alright, thank you so much kapaglaom Ginesa sa imuhang pagpanimbaya, no, ug sa tanang Albios family, good morning kaning tanan, ug sa tanang mga taga Lumapaw SDA Church, maayong buntag ug malipayong pagpanimbaya niining kabuntagon. Thank you so much sa inyong mga pagpanimbaya niining kabuntagon, mga kapaglaom. Hopefully nga na-bless ta sa atong mga greetings o na-bless ta sa atong mga inspiring kay nga mga text, inspiring kay nga mga testimonies nga atong napatalinghogan. I hope mga kapaglaom nga padayon ta nga magsunod sa atong mga programa dinhi sa atong istasyon AWR Hope Radio Toledo, ug ay kalimti mga kapaglaom sa pag-share usab niini ngadto sa atong mga kahigalaan aron nga ma-bless usab sila sa atong mga programa, mga kapaglaom. Tungod kay wala naman tay igo nga panahon, mga kapaglaom, of course, atong pasalamatan ng atong Ginoo sa kanunay nga naghatag kanato og grasyang mga panalangin, sa kanunay nagpahinumdom kanato sa iyahang faithful kay mga promises ug sa successful nato nga programa niini nga kabuntagon, mga kapaglaom. Ato sa pasalamatan in behalf sa AWR Hope Radio Toledo, ang ato ang Central Visayan Conference, ang atong conference dinhi sa Central Visayas, pinanguluhan sa ato pinalangga ka presidente kapaglaom Pastor Charles Nogra, ang ato ang station manager kapaglaom Pastor Lelord Arangues, ang ato ang communication director kapaglaom Pastor Lelord Arangues, ang ato ang station manager kapaglaom Pastor Efren Ortega, ang ato ang mga media missionaries o mga volunteers dinhi sa atong istasyon. Thank you so much sa inyong makanunayon nga serbisyo, commitment sa pag-alagad sa atong Ginoo pinagi sa pagsibya dinhi sa ato ang istasyon. Thank you so much sa inyong commitment, mga kapaglaom. And of course, kanimo kapaglaom nga naminaw og nagtan-aw karon sa atong programa, thank you so much kapaglaom sa imuhang walay puas nga pagsuporta og sa imong pagpanimbaya niining kabuntagon. Alright, kapaglaom, sa atong pagtapos, ako ikaw ang gihangyo sa pagduko sa imong ulo alang sa pag-ampo niining kabuntagon sa atong closing prayer. Mag-ampo ta, mga kapaglaom.
Dalaygon o may gugmaon na mo nga Dios. Salamat kaayo sa imong pag-uban ka namo Amahan sa among programa niining Kamuntagon Panimbaya. Salamat kay Amahan sa mga nindot kay nga mga mensahe sa awit, mensahe sa pulong nga among napatalinghugan, mga testimonies nga napahinumdom ka namo Dios sa imong pagkamaayo. Hinaut Ginoo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo sa among mga kapaglaom nga naminaw ug nagtanaw karon, ikaw mag-uban kanila Amahan, magpadlig-on kanila, magpadasig kanila o Dios ug magamit kanila nga panalangin ngadto sa mga katawhan. Salamat kayo Amahan sa imong kaayo ug sa kasiguruhan nga ikaw magpanalangin ka namo amo kining gisalig da kanimo Amahan, pinaagi sa ngalan sa among Ginoo ug manluluwas ni Ginoong Hesukristo. Salamat o Dios sa imong pagtugon sa pag-ampo amo kining gisalig da kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Alright mga kapaglaom, thank you once again sa inyong pagsunod sa atong programa. Kini sa kapaglaom Dwayne Morphy Claves magaingon kaninyo na kung isentro nato ang kinabuhi kang Ginoong Hesus, mapuno kita sa tinuod nga gugma, tinuod nga kalipay og tinuod nga paglaom. Kini sa kapaglaom Dwayne mga kapaglaom, magpadayon kita sa paminaw sa atong mga programa, samtang usab kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga sa Ginoong Hesus mobile. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik. Kini ang DYAM FM, ang imong Adventist World Radio. In these days of confused situations, in these nights of restless remorse, when the heart and soul of a nation lay wounded and cold as a corpse, from the grave of the innocent Adam comes a song bringing joy to the sad. Oh, your cry has been heard and the ransom has been paid up in full. Be glad, oh be ye glad, oh be glad. Every debt that you ever had has been paid up in full by the grace of the Lord. Be ye glad, be glad, be ye glad. Now from your dungeon a rumor is stirring, though you've heard it again and again. Oh, but this time the cell keys are turning, and outside there are faces of friends. And though your body lay weary from wasting, and your eyes show the sorrow they have, oh, the love that your heart is now tasting has opened the gates. Be ye glad, oh be ye glad, oh be glad.
can pull you from God.